Ah, shit. Sama ni mga manugay, gahukas man. Panuto niya ni sila ba? Nya. Buha biya kini mga utot. Mga manug ka. Uli sa mukaw. Pag-ilis. Mangranas ko sa kukras di. Namin sa ko. Ang pogi ko naman. Unsa man ka do? Naigon ka? Usay panay gunggod. Kapurma na ako. Mangaran ako. Unsa man? Dakatom to akong crush do. Kato si Beauty do. Ha? Si Beauty? Kuha man to crush do. Aw, crush po dito ni mo do. Ah, magkuyog ta na itong mga rana kung kasi sugto na tong duha. Sige bay, may pa. Mautang pug naon may kag managutig lubi. Ano mo nasabi? Di jud ka sugton bay. Ha? Gwapo ko? Ah, gwapo! Ang pogi ko naman. Sa tanan na. Magilis ako bay, huwatos ako. Oh, sige, huwaton di ka diri. Huwat ako na bay ha. Gwapo ko. Eh. Pogi ko naman. Ya, unsa pa man ka na bay? Tanan na. Tana. Pogi ko naman. Pogi ko naman. Naman eh, balay nila. Bagto na ako, ang balis ako kay. Gwapo ko. Pogi ko naman. Pogi ko naman. Wala na to ang pagkanta. Birahe na bay. Birahon nyo ko na eh. Sige bay, birahe na bay. Ibirano ko ba, ige? Wa ko kabalo. Ako, like, kanta ba Ge, eh? kantay na. Ge, kaya ko'y sayo re. Sa ganang taknaan. Dili na mao. Kanang karan nga di banunggan. Oh, katukaraan nga. Labso nga dimdunggan. Katong karan nga di banunggan. Okay, ge. Ge kana ge. Ge, ako tugtugan na. Ge. Ge, 1, 2, 3, go. Wa ge. Wa ka ni kanta. Ah, usan ka kanta naman to, bay? Wa lagi ka ni kanta. Ah? Katong manta, katong kuan, bay, katong labso nga di badunggan. Oy, anda dunggan. Oh, Bagay. Ni gawas. Ni gawas ko. Pogi ko naman. Oh. Ala, ako din yung mga crush. Ang gwapo. Ah! Oh, Inday. Na, may dili Inday. Kay di may mga watch mo kamugay. Ano mo nasabi? Di dyan may mga wats mo kamungkay. King ami dire, kay mga rana ni mo, o inday. Oh, Inday. Pasi ka na ikumata. Ipa ako anay. Kung magkakuyag ka. Maghimot ang balay sa anay. Che! Usagay pa ko ano magbalay sa anay. Aka ni kong no, kagwapa ni mo, ikaw balay sa anay. Uy, di ko nimo, oy. Che, olay na dito, pwede na ka mulayas. Basta ko bay. Kita bay. Ang pogi ko naman. Gwapo ko bay. Oh, Inday. Pwede mo uyab? Oh, sure, kagwapo nimo. Inday, pwede ko mo kiss naman. Pwede. O inday, pwede ko na ibutang sa imong gugma. Ba, ba, di na ko bumalik ha. Ano sa inyo niya, baba ba? Baho iday pa ba?